Ang pagkapangulo sa Santo Papa sa simbahang Romano Katoliko. Paglabay sa mga tuig, si Pedro mipanaw ngadto sa Roma nga sa panahong iyon mao ang sentro sa Imperyo Romano. Didto iyang gipadayon ang pagsangyaw o pagtudlo sa mga tumutuo sa Roma. Siya nahimong pangulo sa mga Kristiyano ug nakig-atubang sa daghang pagsulay ug pagpakigbisog alang sa pagtuo. Sa kaulahian, si Pedro gilansang sa krus tungod sa iyang pagtuo ug didto sa Roma siya namatay. Nagituohan nga diha karon gitukod ang Basilika ni San Pedro sa Vatican. Human sa kamatayon ni Pedro, ang mga Kristiyano sa Roma mipili og bag-ong pinuno nga magpadayon sa iyang katungdanan. Ang unang obispo sa Roma giila nga manununod ni Pedro. Sa daghang katuigan, kini nga posisyon sa obispo sa Roma nahimong sentro sa pagkahiusa sa simbahan. Tungod kay ang Roma maoy pinakasentro sa Kristyanismo sa kanluran. Ang obispo sa Roma nahimong labing taas nga pinuno sa tanang obispo ug mga simbahan, ug siya gitawag nga Papa o Santo Papa nga nagpasabot og amahan sa simbahan. Ang Santo Papa nagbarug isip manlalaban sa pagtuo ug tinuod nga pagtulun-an ni Kristo, tigpanalipod sa moralidad ug doktrina sa simbahan, ug simbolo sa pagkahiusa sa tanang Katoliko sa tibuok kalibutan. Bisan hangtod karon, ang Papa giila nga manununod ni San Pedro nga nagpadayon sa misyon nga gibilin ni Kristo. Ang pagpanguna sa iyang simbahan aron magpabilin sa kamatuoran ug pagkahiusa. Ang pagkalider sa Santo Papa dili bunga sa politika, kundili bunga sa pagtawag ni Kristo kang Pedro o sa pagpadayon sa espirituhanong panulundon gikan sa unang simbahan hangtod karon. Ang unang nakasunod ni San Pedro isip obispo sa Roma mao si San Linus. Sumala sa sinaudang kasulatan sa simbahan ug sa sinulat ni San Ireneo, usa sa mga unang amahan sa simbahan. Si Linus mao ang direktang misunod ni San Pedro human sa iyang kamatayon sa Roma. Si San Pablo usab naghisgot kang Linus sa ikaduhang Timoteo 4:21 nga nagpakita nga buhi siya niadtong panahona ug usa sa mga Kristiyanong leader sa Roma. Nagpadayon siya sa pagdumala sa mga Kristiyano sa Roma human sa kamatayon ni San Pedro. Gipadayon niya ang pagtudlo sa tinuod nga doktrina ug ang pagsaulog sa Eucharistia bisan sa panahon nga gipanglutos pa ang Kristiyano sa Imperyo Romano. Sama kang Pedro, gituuhan usab nga namatay siya isip martir tungod sa pagtuo. Human ni San Linus, ang misunod mao si San Anacletus ug human kaniya mao si San Clement I.